Sa ito sunod na siya. Ang imong life inspiring stories. Umanit siya, Taer Fuentes. Morning sa tanang mga listeners at viewers sa Bandilyo 1116. Sa atong life-inspiring story, hatod ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, Health and Wellness for God's Glory. Nasayod ka ba nga EXL Makabuhay Plus Capsule ang kompleto, original di kalidad ug naginusarang medicinal herbal capsule nga na 17 ka mga halamang gamot sama sa makabuhay, ashitaba, garlic plus, turmeric, ginger, malunggay, neem, goyabano, oregano, cinnamon, lagundi, sambong, serpentina, vitamin C, sodium ascorbate, ug vitamins B1, B6 ug B12. Busa asa pa ka. Dili na ta sa garantisado ug epektibo nga halamang gamot nga anaa sa EXL Makabuhay Plus. Sa tong life-inspiring story, usa ka mekaniko nga nadiskubre sa Lamborghini aron atbangan ang Ferrari. Ang Lamborghini usa ka sikat nga luxury car apan kinsa man ang founder niini. Si Ferruccio Lamborghini natawo ni atong April 28, 1916 sa Cento, Italy. Ang iyang pamilya mag-uuma sa grapes apan dili gusto si Ferruccio nga moapil sa negosyo sa iyang ginikanan. Si Ferruccio Lamborghini maayo kaayo sa makina. Adunay siya'y farm ug siya mismo ang naghimo sa mga traktor. Siya nadato sa pagbaligya sa mga traktor. Ganahan kaayo si Ferruccio og sakyanan busa aduna siya'y car collection. Usa sa iyang paborito nga car collection mao ang Ferrari nga gigamit sa car racing. Kung usa ka higayon ni ana iyang nabantayan nga saba og dili maayo ang pagdagan sa iyang gigamit nga Ferrari ug kanunay gitarong ang internal clutch niini. Busa ni duol siya sa service team sa Ferrari. Wala siya tagda. Busa iyang giduol ang tag-iya sa Ferrari nga si Enzo Ferrari ni atong higayuna. Si Enzo Ferrari adunahan og sikat na kaayo ang iyang luxury car nga Ferrari ug car racing nga Ferrari. Sadyang si Ferruccio kinsa usa lang ka ordinaryo nga tag-iya og mekaniko sa traktor ni duol kaniya og nireklamo sa problema sa makina sa Ferrari, giinsulto ni Ferrari si Lamborghini. Tungod sa pagkainsulto, nanimalos si Lamborghini sa tag-iya sa Ferrari. Nagsugod siya og design sa iyang kaugalingon nga luxury car. Ug sulod sa 4 months, iyang gipresent ang iyang imbensyon sa publiko. Kini ang Lamborghini 350 GTV sa Turin Motor Show. Sulod sa usa ka tuig siya nahalinan og 13 ka Lamborghini luxury cars. Sukad ni adto wala nay undang ang pagdesign sa Lamborghini. Iyang gilaunch ang automobile Ferruccio. Siya ni palit og yuta aron himuon nga car factory sa Lamborghini. Siya ang nangunay og pangamot sa imbensyon og makina sa iyang sakyanan ug ni-hire lang sa duha ka mechanic engineer aron motabang kaniya. Ang iyang tractor business nakatabang pagpalambo sa iyang negosyo sa luxury cars. Karon ang Lamborghini sikat sa iyang nindot nga design, lig-on nga makina. Ang Lamborghini nadiskubre tungod sa usa lang ka insulto. Matod ni Ferruccio Lamborghini, kung ikaw nilihok sa positibong tumong, sigurado nga adunay mapupo. Busa ayaw kaminusi ang gahom sa imahinasyon, determinasyon o kakugi. Tungod kay, anything is possible. Busa aron mas mulantik pa ang imahinasyon, inom na sa XL Makabuhay Plus Capsule. Buhay at makulay ang buhay sa XL Makabuhay. EXL in Health, EXL in Life. Gikan sa TYTR Research Center, kini sa Rochelle Taer Fuentes. Hay mga igala ng uting pabilaw sa DYTR. Tagpilaran, kinisigulyat, awhapon ko kamo sa